akong itlog, auntie, angkol. Naara na ini Leo. Naara na ini diri nga palayo. Mao ni katong like kay nako nga babae bay. Karon lang ka ha. Tingin magitong payo. Mao magiting ka palay. Like kay ko nako. Karon lang ka. Balag na sang tao. Di na ko magsama-sama sudlon ako ni. Hinay-hinay ko. Kaya hindi siya kabantay. Hinay-hinay yung siya ano. Di mo makuha, di ba abri? O di mo siya din. Hinay-hinay yun. Akay, nabilo ako. Akay. Kamang, sinong dalo? Sayang bayan na ka. Maabtag ka lang ka. Sa katusan, kung kawan tagyan, balay. Check! Ring! Ang pagkatahong sa imong pagkababay. Ako kang luguson. Karong lang ka. Di lang ko magsaba na ako sa imong kilid. Luguson ko ikaw. Tuara. Naraday ka. Nagawan man ang tag-its balay. Ako kang Leon. Siguraduhon ako nga ikaw yun nga bay-bay. Siya lagi. Oh my God. Wow, siya yun. Kani. Ako siya suplong. Sige, saka. Dugay ko na ikaw nga gipangita. Kuhaon ko ang pagkatahom sa imong pagkababay. Ayaw! Maluoy ka bata pa, kukol! Luguson ko ikaw. Ako'y ginoo ko. Ayaw ko rin pa, ako'y ginoo ko. Ayaw, si kinsa ka. Taga-asa ka. Si trabaho ni mo. Ay, ginoo ko eh. Ayaw na pagpangutana. Saan ko singot eh. Abi ni mo maghubo na ko. Hinay-hinayon ko ikaw. Ay, ginoo ko.
Luguson ko ikaw. Karon dayon. Lugusan yung ko ni mo. Anong kahila ko? Lugusan ko ni mo, karandayon. Sure? Promise. Cross your heart. Lisod pug unya. Hana, sige, maligo sa ako eh. Lugusan man na ko ni mo. Pwede naman ito magsabot. Ginoo ko eh. Maligo sa ako ha, karandayon. Ay pisti maning luguson oy nga dugay-dugay maligo pa muli na lang ko oy. Wait. Asa ka man? Luguson makako ning maligo pa manggog ko paghulat lang gud para humot kayo ang pakakang may Ginoo ko. Hoy! Asa ka? Sa man nga galuguson. Uy bayot. Asa ka? Hoy! Alino? Kaganina kamang-kamang pa ko. Nya daghan pa kong giawag pa kong iro niya karon dahil mo ingon kag maligo pa ka. Buang ka nga luguson dapat intense kay kung luguson di naman ang head buang. Hoy, sige na, ripan ako. Hoy, please lang. Okay, ate. Hoy! Samo! Hoy, rip ako. Late ako! Hello mga uncle, auntie, please subscribe! Uncle Chris Brown! Yeah, like and share guys. I'm sure